Now atong pagtagad mga higala itong dugang mga isgutanan ron. Kay kining statements ni Doc Frasco. Ato ning pagtagad ha, duha na iyang mga statements nga gihimo. Una katong statement nga iya mahigalang witkan mahigalas Governor Pambare 4 pero na disumbalik niya mga sukindig paminaw. Karon himo na po sa laing statement. Gumikan mahigala kay gikihan na ni. Dunay usa mahigala ka abogado nga murag naglungot-lungot na gyud mga sukindig paminaw siguro. Kini si Attorney Julius Anyura Jr. Bida ni file og reklamo dito mahigala sa buhatan sa ombudsman. Gipasakaag kaso mahigalas Congressman Doc Frasco. Gipasakaag kaso si Aljo Frasco ug ang mga mayor uban nga nikuyog mahigala sa ilang suroy-suroy London. Straight to the point. Mura og tan-aw mura mag suroy-suroy sugbo kwan kaayo kinini ang barato ra kayo kay suroy-suroy sugbo ari na po ta suroy-suroy London. Ako lang ning agi katawa mga higala kay medyo maka-stress man, mura man og di pa lang on the air ka maayo yung balikason. Straight to the point. Now, kini ni ang tuod ini ikiha naman mahigalang Attorney Julius Anyura Jr. ang si Congressman Frasco ni himo na sag statement ron. Kini nga statement mahigala wa pa man mo gawas sa milabayng kwanday kay ang ilang ingon niya si Frasco ning adto kay birthday maguto niya mo man nang gawas nga report. So kinini ang isip celebration ba belated niya celebration mga kagalaan giimbitar pa ning mga mayor. Wa pa na sa isog statement gyud kagahapon issue nag statement nga formal. Unya pag isog statement nga formal kung ato mahigalang basahon ang unod mahigalang nangupya sa statement ni Cristina nga iyang asawa. Ngano kuno nga dito siya mahigalas London? Di man ano to ha, unahon to kang Cristina be, para ato mabarikan mahigala, ha? Og na classmate pa ni sila mga sukitig paminaw kay Doc Frasco naglingi ni unsay answer mahigalang Cristina mo, iya po iya answer. Ang problema anak kanang mangupya kag answer, siguro ang kanang imong gikopya ang answer, correct answer. Kay problema og wrong answer. Tanawa ra gud asa man to dong be. Unahon tanan kang Cristina kadali ha, gamay lang kayo. Yala da kani, oh. Ang kang Cristina mahigalang tubag, pag primero pa niya mo na dito kun sa London, unya ang second paragraph niingon siya, I arrived in London on the morning of November 4 as head of the Philippine delegation at the World Travel Market. Sa Binisaya pamahigala, niabot ako sa London ni anang buntag sa Nobyembre 4, isip maoy pangulo sa Philippine delegation at the World Travel Market. Straight to the point. Gamay lagi giusab ni Doc Frasco sa iyang tubag mahigala. Kay si Cristina may pangulo, isip DOT secretary, siya pod membro siya, part lang pod siya kuno sa delegation. Atong tanaon ang kang Doc Frasco dong be kan Doc Frasco nga statement be. Asa man tong statement be gamay lang ha. Atong pagtagad mahigala diara. Dalang statement Doc Frasco ay na tanawa ang iya mahigalang second paragraph. Matod pa second paragraph. To clarify, my travel to London was an authorized official mission. Isi. Gitugutan na yung mission na kuno to mahigala, mission. May pa'y nag-mission ka dito sa Kutkot River, Doc. So, maunay ko iya kuno tong mission na mato pa niya. To clarify, my travel to London was an authorized official mission as part of the Philippine delegation to the World Travel Market. Straight to the point. So, silang duhas Cristina gyud. Si Cristina mahigala maoy head, si Doc Frasco maoy part sa kinini ang World Travel Market. Straight to the point. Bida no? Timan ha? Pwede nimong ipalusot ning ito sa ombudsman ng istorya ha? Pero katawhan si Luluan, okay mo ng istorya ha? So kinsa may naghimo nimong part sa delegation, si Cristina ra pod imong asawa?
man nga ingon lang sabot na mo diha butang-butangin lang diha og kuan kana na ang part na sa delegation. Nya sa man to mga mayor, butangin na lang pod. Nya nanarabay na butang nga bakasyon. Kay lisod man kayo ning kalakiharon, unsa man yung pagsulti mga mayor, imo ino mga mayor nga, mga mayors. Kini ni ang iyahay na lang sa tagpalusot ron ha kay ni anaman. Ato lang ning agi katawa mga higala ha. Kay kini ni ang matawag nato mga kaigsunan. Iyahay na lang sa tagpalusot ron kay total ang giingon god sa mamay palusot ni Dok nga ang giingon god mahigala sa balaod nga ang dili pwedeng mulakaw-lakaw labi na mahigala maglaag-laag na ng panahon sa katalagban kadto mang mga local chief executives. Unya kininggikan sa gobernador, mayor, kanang kapitan, inana, no? Nya siya congressman man siya, legislator man siya mahigala. Iyal pong gi-explain nga legislator siya. Nga ngano na representative man ka dito, Dok, nga legislator man ka, Dok. Tungod sa mga asawa nga ikaw po gitudlo sa mga asawa, self-serving ni Dok nga kamo na nagtudlo-tudlo ninyo. Ato na yung klarohon mga sukid paminaw. Atong analisaron ha. Og classmate si Cristina o si Doc Frasco. Si Doc Frasco mahigala taas kay gliog nangupya mga to Cristina. Onya unsa man imong tubag ya Cristina o punan lang niya gamay nga kuan. Imbes kay head mas Cristina sa delegation, dili po the heads Doc kay lisod mo sa kay parehas la head ay lang kopya hatanan butang nila nga part ng pagkas delegation. Ato lang ning agi katawa ha. Nya ang giingon sa balaod gud mga higala katuman ang mga local chief executive siya congressman mas Doc Frasco makalusot-lusot siya kay ang iya nga legislator man siya pag magbalaod ang iyang kinini ang iyang trabaho. Diya mo na kanang imong statement para po na mubuko nimo. Ngano na uban-uban man kadto gasto-gasto ka sa Philippine government. Unya mo ingon siya nga dili man kay iyara ko no kaugalingong gasto. Wag mo kalain ang ahong tsanda. Ato ni pagtagad mga kagalaan. Tanawa inyong ansero. Unya kamo mga tagaliluan mo tuo mo nang tubaga. Si Cristina mo head ko no sa kinini ang World Travel Market. Nya si Frasco nga dokpod aron makalusot sa kaso mingon nga official mission kuno to iya dito part siya pod sa World Travel Market. Nya unsa may nakuha ninyo ani? Unsa may nakuha ninyo? Ang pagka sekretary ni Cristina Frasco nga nangupya og marketing strategy. Ang iyang mga higalang pag-promote sa tourism. Nanguha na daig video mahigala sa lain-laing mga nasod. Di man dito Pilipinas. Straight to the point. Si Cristina mahigala nga nangudigo sa utosan nangudigo mo po imong gikopyahan Dok. Ano may ingong kay nangudigo? Unsa man dito iyang marketing promotion nga kinopya man to. So sama ra ka Cristina nga nangudigo. O na classmate pa mo ni Doc Frasco, ikaw nga nangudigo, si Doc Frasco po nangupya po nimo. Anya, saman magsultian na mo sa mga mayor o mga mayor, kinini ang iyahay na sa tagpalusot ha kay kinini ang na may kaso. Mulusot lang ko akong katarungan diri nga part cost delegation na kamon lay bahala sa inyo sang palusot. Onya, basit takulahaw na lang ta magkaingon sa unya nga maisyuhan po ni Cristina day kato mga mayor. Part day po sa delegation oy nahimo na mahigalang World Travel Market silang tanan nga part. Kay magbahay man ni mga mayor sa uban mo kamoy nagdana mo aning kalakiha nya unsa ba ni nga kamulay mo palusot di kami di may kalusot ani. Ato ning pagtagad mahigalay agi talan ni katawa ha aton tiwas sa gisgotron. Unsa man nga mga priority unsang klasiha sa utok unsang klasiya sa decision making nga inyong gihimo. Di ay mga higalay luling hayaw sa London nagpahayahay mo dito kanagong istorya ko dahil nga naay ko na apilan dito mas ang suroy gyud mo'y dako ana. Bida ay na natag-atika ng istorya ha. O karon asa man ang imong pagdesisyon di ay mga tao ron imong mga konstituente nga maigo sa bagyo gi-forecast ng daan. Imo gyung unahon ng adto-adtong London?
atong tiwason ng taon. Standby. Umalamang pipila ka mga pahinomdom. Straight to the point. Now, atong balikan, mga higala. Kining katarungan ni Doc Flasco o Cristina. Kaingon kita mga higala kasnabot gyud ang magtiayon, no? Wa gyud mga higalay nakabadlong nila ba sa usag-usaba. Kasi Cristina, sekretary mga higala sa tourism, lahi-lahi gud mo og function. Secretary sa tourism, ano mo dawat man og lain-lain nga function day? Og di man kaday makalihok si Cristina gwa ka. Magkuyog-kuyog mong Cristina? Gihimo na lang tagang empleyado sa Department of Tourism? Straight to the point. Or kung kay lahi man kay Cristina, nanawat mong dagkong posisyon ba? Unya usa man day. Lahi-lahi man ninyong posisyon, lahi mang function ni Cristina, kay naaman sa cabinet secretary man siya under the executive department. Ikaw, legislator man ka. Naka sa legislative department, kadakog kalainan. So managlahi ang inyong functions. Na nagkuyog yun mo nitong duha, nakasnabot yun ang duha. Wag yun mga higala kwan. Giuna yun ang ilang gipatuo, unsa ka-importante kining world travel market, unsa may nahimo kuno sa tourism. Cristina Flasco ug ikaw Doc Flasco. Straight to the point. Tanawa ang ato mga silingan nga mga nasod dinhi sa Asia. Under sa imong watch, Cristina Flasco nabiyaan tag maayo sa atong tourism industry. Muna prangka-prangkang istorya. Straight to the point. Unya karon inyo may patuhon nga didto na pod sa world travel market. Ha? Patuhay mong mama, okay ra kayo. Pero imong patuhon ang katawhan porbida. Straight to the point. World travel market. Talawon ko dahil, kanya ko istoryahan. Real talk ni ha. Lingia ang atong mga silingan nga mga nasod within Asia. Ay na lang nagikumpara ng Europe ug uban pang US ug uban pang mga nasod. Within Asia lang. Lingia ang atong mga silingan. Nabiyaan ta in terms of tourism. Straight to the point. Dako kay bitad. Nya nangupya pa gyud ka Cristina sa pag-promote sa tourism kato imo mga video nga kinupya. Pakauwaw ka lang. Straight to the O point. sa klase pa ni nangudigo ka. Nya, ang imong answer nga kinudigo po nimo, gikopya po sa imong classmate nga si Doc Flasco. Naon tala ni pag-analogy, hatag og analogy ha. Tiyan mo na ang pag-prioritize mga kagalaan, tanawa ko na inyong desisyon. Samang gawin yung kap, diliwatan nimo. Nagkalisod na mga hospitals, why mga doctors, nagkuwang og nurses, why mga tambal. Awa, yun ay. Tanawa, ang Mindanilla Hospital, wag ka nilingkuranan nga dental chair. Why dental chair? Mag-ibot o ngipon dito, mahigala ka na lang lingkuran ng bangko nga, kunay. Kana na ang lingkuran ng plastic. Why dental chair? Basta ang imo hala, suri-suri subo, okay. Ilupig pa ni Mos Gwen. Kay karon suri-suri London man ang ina. Ano nga agi kapagkatawa mahigala? Monoblock chair ang tayo gigamit na sa mga hospitals. Why, kon ba? Ang decision making ba? Ang paghatag o priority? Unsa? Nagkaroon, ipatimang-timbang ka, asa man ka, mulupad ka sa London? Bisag ibutang ka lang, granting for the sake of argument. Nga okay, official man ka to, kay pwede man ang palusot. Granting for the sake of argument. Si Cristina kunuhay mo head sa delegation, di yun niya mga higala kunuhay ma-delegate tayo sa iyang undersecretary, kadaghan mo undersecretary na pa'y assistant secretary. Di yun, siyagi mo ato. Unya, pakuyog ko si Doc Flasco. Patuhan ninyo mga tao. Ha? Ang mga taong nabahaan sa Kutkut River, patuha. Straight to the point. Giuna yun dito mga higala ang London. Gibiyaan ang niyang katauhan. Atol mga higala sa panahon nga most needed unta ka sa mga tao kay naa kinahanglag na imutimon diha sa imong lungsod. Ha? Straight to the point. Otro pong imong igagaw mo din niya day. Ako aligi ko personalan akong komentaryo ha. Kay wa gani ko kaila ng Aljo. Wa ko ka lamano pa na. Bisag ninyo Flasco. Igagaw ko no din niya. Ang iyang manghod ka ng vice mayor. Oh. Walay personalan eh. Igagaw din mo ng mayor imong gida. Ang nahabilin ang vice mayor, wala yun sad. Daghang patay na ng imong lungsod. Kay imong magipalabi ang imong suri-suroy London. Nagkuyog mong Cristina, wag gyud nakabadlong ninyo, wag gyud nakaingon laday nga
kana na ang joke Frasco. Di lang siguro divide and conquer lang siguro taray. Divide and conquer siguro nga kana na ang di lang siguro ta magkuyog tanan kay nya masaon taman nga ni may bagyo. Ibutang ta lang nga official gyud ni ibutang ta lang nga si Cristina mahigalan gipatuom kita niya nga siya kuno mooy kuan dito head sa delegation nga pwede mga higalang madelegate agi patuo kita niya nga kinahanglan gyud sa mo adto. Pero wa gyud mo makahunghungay da nga bagyo man. Gi-forecast naman daan. Nya kini ra ba nga bagyo kusog. Kusog nga bagyo, kusog ang uwan. Pwede bang magkuan ng taron? Adto kas-pikas. Kaya total lahi matag function. Uli ang ato mga tao dito. Ako bahala dito sa kuan. Ako bahala sa London. Ikaw bahala dito sa Liloan. Ikaw bahala sa 5th District. Wag yun. Do Frasco mo rin ginasod sa inyong utok na magkuyog yung mundo ang Kristina sa inyong laag-laag. Straight to the point. Ha? Di maghurot. Pwede lang nga ang kongresista, wa na lang manguyog unta pong mga mayor day. Kay nga naman, pagka sayon kayong desisyonan, unya ka na bang sa grupo bitaw ninyo? Sa grupo ninyo nga, nag-impake na mo, nagkuan na mo na, lakaw na. Unya, naay usa karon nga mayor, nga moingon di komodayon, tungod sa katalagman. Di ba ang inyong grupo day matandog mo nga, kung panalitan, ibutang ta lang, nga wa mo iklarog decision making, ibutang ta lang. Pero pag ingon mga higala na usan ninyo maingon, di lang kumudayon kay tungod sa katalagman. Nagsuwat yung pambalikwatro si Mayor Dutilio sa Bourbon. Gupam, palihog ko cancel sa akong travel authority, di lang kumudayon tungod sa umaabot ng katalagman. Ang kamong mga mayor uban, o ikaw Doc Frasco, wag yung ka makahatag o wag yung musantop sa mga nahuna, bitaw no? Bitaw no? Kay butang ka lang og hinay kag decision making. Di ka gyud ka-decide pag sugod pag yun. Naiusan niya nga naka-decide. Sarong di ka makaunahuna day. Kabantay kag banlakaw ta panalitan. Naiusan na to nga mingon. Di lang ko nga man usami ko day. Di lang takay ko na. Muna magkagma. Amo ba? Paminaw sa nimo ang side ba? Usan nila miingon. Di lang kumudayon. Kay naay bagyong umaabot. Tinuod yun. Ang Bourbon Michael. Didtog-idtog pa ang bagyo. Didtog-idtog pa ang bagyo. Nganong nabuhat man to sa mayor sa Bourbon? Kaya number 1 ha? Hala, padayon ko sa London. Paturatoy ko sa dito. Ngayon mo patuhon ang mga tao rondok. Astilan. Straight to the point. Ikaduha, pag abot na dito na interview ni kasamang RV Veloso, si Mayor Kenyo, in fairness ani Mayor Kenyo ha, sa Compostela, wa pa na ko mabati ang tibuok ni mong statement, Mayor Kenyo, pro nabati na kong part. In fairness ni Mayor Kenyo day, kakuyog si Mayor Kenyo, wa pa na kaabot sa London, oy. Diya siya sa kuan, asa to dapita in the RV. Na nahunong to si kuan si Kinyo diha pan kay kini kong pagbiyahe dito mahigala o kini si Mayor Kinyo sa kuan Compostela napas Dubai wa pa makabot sa London. Pag igo sa bagyo manghigala mura si at least nabay konsensya pa si Mayor Kinyo sa luluan ba. Pag abot niya sa Dubai kay kini ko layo mo kuning travel ani pwede man ka og Cebu to Manila to London mo mga nana sa mga 15 hours to 20 hours gina labot na sa standby sa airport. Pero kani po ka sa Dubai agi Cebu ibutang ta Cebu mo naaman Cebu to Dubai nya adto London mao gyapon mga 15 to 20 hours mo gina imong budget sa oras more or less. Wa pa kaabot si Mayor Kenyo dito mahigala sa London pag abot sa Dubai sus kusukuso man ang bagyo ni decide si Mayor Kenyo muli ko. Di lang kong padayon ha, mauli lang ko kay ako mga tao dito sa kuan, Compostela. At is napay konsensyang nahabilin ba? Ha? Ang ubang mga mayor, aday mo padayon ko ta London, sos ka, lami kayong London. Ay! At least napay hibutan ka napay katunga as konsensya si Mayor Kenyo. Kaya ni Kuyog man yun. Pero pag-abot sa Dubai, so, di yun makaya. Kana bang sakit bitaw siyang paminaw bitaw day? Ha? Numero 1 ha, katos Mayor Dutilio Bourbon. Ka-appreciate yun ko kay kana bang mo leadership bitaw ni mo? Kanang leadership, importante mo ang imong decision making o ang pag-anticipate sa mga butang. Nagsingabot ang bagyo ingos Mayor Dutilio Bourbon. Di lang kumuuban. Tungod kay naay na bagyong nagsingabot. Pagkanindot paminahon. Si Mayor Kenyo ni uban. Pero pag-abot sa Dubai,
Sus, gikusukuso naman ang bagyo. Grabe naman. Ingon Merkinyo, di lang kumudayon, ha? Di na lang kumudayon. Uli ko. Kung naman guyuron ka sa mong konsensya ba? Dili ka ka-afford nga maglingaw-lingaw ka nga naay mga tao nimo, imong mga anak sa Compostela nga tuan na nga matay. Nagantos. Balik. Ibalik si Merkinyo. Isus si Frasco o si Cristina o ang ubang mayor na ni padayon yun ang mga agoy, kundi palang undiir ka mayong balikason. Ako lang ning agi katawa-katawa, ni padayon, ni paturato, iguro padayon. Ako lang ning agi katawa-katawa, wa pa ganita kasabot ni Daikin, basig mao pa to gikantsawan siguro gani iskinyo. Hasta si Dutilios, pagsugod siguro Dutilios, gikantsawan siguro to, tuo man ka ana. Lagi ka na, magkanang mo. Ang Dutilios ko grabe nga desisyon kay wa pa man to mga klaro. Kadto kang kinyo ganit, igo namang liluan. Tan-aw niya, loy, ang Compostela. Igo man. Ya, malagmit, gitawgan to siya dito. Grabe ang kadaot dito sa Bagyo. Ni uli, U-turn si kinyo. Diha ra kutob sa Dubai. So si Doc Frasco may galan nilahos gud sila Cristina hala ug ang ubang mga mayor. Unya pagbalik pa Doc Frasco, inay magbinuotan, inay mo lihok, inay maghilom, nya mo lihok nangaway Pambari 4 nga si Pambari 4 ang gobernador may nagpakaon sa iya mga tao panahon sa Bagyo kay wa kadiha Frasco. Wa kadiha kamo mga Frasco wa mo diha. Ang gobernador may nianha may ni pakaon sa mga tao. Pagbalik nimo unta, naghilom-hilom lang ka, trabaho lang ka sa hilom, kutob sa imong mahimo. Sus nangaway. Nganong di mangaway? Magtuo ta may galan na jet lag pas Frasco. Oy sa ako nang gingon kanagong biyahe may gala kanang padong sa London o pabalik. O gikan ka sa Cebu, mag Cebu Manila ka connecting flights ka padong London. Kana mga 15 to 20 hours pag ng biyahe day. Kunya kung gikan ka to maol ka pamagian mga 20 to 15 hours og ari po kas Dubai kay Dubai man sa nangagi. Cebu siguro Cebu dito Dubai. Dubai to London mao gyapon. Mo budget ka mga 15 to 20 hours. Pagbalik ni Frasco na jet lag pa siguro mo na nga galingo-lingos Frasco mo nalipong pa sa plano. Inay mo trabaho. Allah. Ni issue pag statement mahigala against ni Governor Pambari 4 asa naman kuno mo matod pa atong hagpaton ha analisaron taning iyang unang statement mga higala ha diabe be atong ipa kuan para klaro lang gyud kaning unang statement niya pero ginsinya sa mas cases minya nga sa Manila natake sige unya na lang tamo tiwas kini iyang first statement mga higala tawa nangita pang Pambari 4 ngano nangita magkampan Pambari 4 ingon siya asa na mo. Og sa in English pa na, where are you? Day. Igamit ka og pronoun you kung imong gi-address na ni Pambari 4 as singular mga kaigalaan, second person singular si Pambari 4 asa naman ka. Pwede sad og daghan imong gi-address sa Kapitolyo, asa naman mo. Pwede ra kay kanang you nga pulong kung man na second person pwede magamit singular o plural. Pero si Pamay mo gitarget yun, asa naman ka? Where are you? May no ka-afford pagkagpangutana na, wa pangutan ay mong kaugalingon. Where am I? Where I am? Where am I? Instead of where are you? Hamay mayog imong where am I? Asa man ka? Asa mayog imong pangutana, asa man ko? Unyan taod-taod mga kaigalan ha, Dok, bida Doc Frasco. Unsa na jet lag pa ka, Dok? Not just number one, simply dominant. Boses na pinakikinggan, opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo sa Straight to the Point.